So yung nakatakas is galing siya rito. Gipakita ni Police Colonel Manan Muarip, Acting Director sa Davao City Police Office, sa mga sakop sa media ang custodial facility kung asa nakaiskapo ang usa ka piniriso pasado las 2 Huwebes sa kaadlawon Pebrero 5, 2026. Gilang person under police custody kun PUPC nga si Alfred Ismael Magallanes Matute, 35 anyos nga taga Barangay Mintal, Davao City. Napriso ang suspect niadtong December 21, 2025 tungod sa illegal nga droga. Gikonsidera si Matute nga top 4 city level high value individual sa illegal nga droga nga napriso na sab kaniadto tungod sa susamang kaso. Matud ni Muarip, alas 7:15 na sa buntag adlang Huwebes na siren sa naka-duty nga officer nga kulang og usa ka piniriso diyang nagpaygayon og inspeksyon. Nakuhaan sa CCTV ang pagsibat sa pugante pagawa sa DCPO. Nakapagtago siya sa isang taguan doon nung nakita na medyo hindi na makita yung pulis, umakyat siya sa second floor. Gimanduan na ni Muarip ang mga personahe nga tarungon ang pasilidad aron dili na mausab nga doon na pay laing piniriso nga makasibat. Magagawa niya pala yun. So with that, nakita natin yung vulnerabilities ng ating facility. So we will adjust the facility in accordance dun sa gusto natin mangyari na magiging hardened siya. Padayon ng manhunt operation batok sa pugante. Kasuhan si Matute ug galing madakpan siya ug balik sa kapulisan. Kahit yung kasama dyan, meron kaming nakita na isang detention prisoner. Kakasuhan din namin yun for abetting nung sa pagtakas niya, hindi siya sumigaw. Kumbaga naging kasangkapan siya nung pagtakas ng isa. Girelieve na sa pwesto ni Muarip ang unom ka mga pulis sa custodial facility, lakip dinhi ang tulo ka jail guards na on duty dihang nahitabo ang insidente. Nanganti si Muarip nga posibleng mapasakahan sila og kaso kung mapamatudan nga doon na sila'y kapakyasan nga nung nakaiskapo ang piniriso. Tungod sa panghitabo, ikuhaan na og mga pribilehiyo ang nabilin nga mga detainee sa ang pakyas sila nga makareport sa insidente. Gibawal na ang dalaw sa ilaha. 45 ka mga piniriso ang kasamtangang nakadetained sa DCPO detention facility nga halos high value individual. Nanawagan karon si Muarip kang Matute nga mosurrender na o giawhag ang publiko nga kung dunay makakita kang Matute gilayong i-report sa pinakaduol nga police station. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.